So modipigay mga babalan pang tinola at ate apot ako. Dati ko ni balatong pinatinugot ti pareya. Silang mati bagiti probinsya. Dati balang nga siliwin balang nga pareya. Dati mabalik nga si Denno imas nga ilok ti tinola. Tinolang manok. So tatangal daw apo kay gaalak ti ugot ti sili ta kita nyo mit niya nagmamayat ti bulong na at naman nga puro mit ko nga puro rabong sa balimit ang nating tanapo nga daw to. Pero takilay kong tao. Sige maritan tulatan mo Brian. Hagi mawita. Atin na po gado yun na imas nga pangilaw kanti na imas nga ilaw ti tinola tinolang manok diba basta ti barbaryo apo ka nagadati libre nga masida pagregata mga banalayan na kahamit nga may ugbalin nga suwang pitla paglutwanan yan tayo awit pa ate ko na po nakating ugot ti sili silang mati bagiti probinsya dati balang nga siliwin balang nga pareya dati mabalik nga si Denno nagadun sakto dapat ajilas nga yung vlog ko nga daw dati aji nga manok apo ngayon ka po kijali siya at iti pang sorakon tawag la dati sa buong nga may hikop diba kita pawit din ako so modipigay mga babalan pang tinola at ate apot ako dati ko ni balatong pinatinugot ti pareya hindi ka mo ano mabalin niya ko dito boy mabalin ni pang lawak ti tinola comment nyo man apo no mabalin pang pang balatong at ugot ti sili tamo kata pang tinola lang kay ay kot pang tinola barnot iti ami apo naka-flash tati cellphone ko tani baterya basar ko bali agmalmalim sa nga barnot yan mi kita power bank pulos na burnout ate kami na silaw ito kata dati baterya na so alarta silaw ano burnout yun na malubat ano yun